Praise the Lord. Mobile Legend player. ML player. O igsuon. Ikaw. Ikaw nga usa ka Mobile Legend player o mas kilala sa ginatawag nga ML player. Hallelujah. Sultihan ko ikaw samtang dili ka pa mamatay. Suginlan ko ikaw samtang dili ka pa mamatay dinhi sa kalibutan. Aduna lang ako ipaabot alang kanimo, hallelujah. Ikaw nga isip, hallelujah, usa ka Mobile Legend player o mas kilala, hallelujah, sa ML player. Sa dili ka pa mamatay, igsoon, suginlan ko ikaw. Hallelujah. Usa ka Mobile Legend player, hallelujah, nga ginakaadikan sa mga batan-on karon panahona. Praise the Lord. Mobile Legend ang ginakaadikan sa mga batan-on karon. Bata man o tigulang, hallelujah, babae man o lalaki. Kini ginatawag nga Mobile Legend player, igsoon. Hallelujah. Magabot ang panahon nga mao kini ang musilot nimo kung unsa ang imong ginabuhat dinhi sa kalibutan, hallelujah. Mao sab kini ang hallelujah, ang musilot nimo, igsoon. Hallelujah. Sa dili ka pa mamatay, suginlan ko ikaw. Hallelujah. Nga kanang imong gibuhat karon, igsoon, nga kanang imong gibuhat karon Mobile Legend, kinahanglan, igsoon, hallelujah, biyaay na kanang butanga. Ngano man di ay, hallelujah, magabot ang panahon nga silutan ka sa Dios. Kanang Mobile Legend or ML player, hallelujah, bata man ka o tigulang, babae man ka o lalaki, Kristohanon man ka, hallelujah, o dili, kung usa ka, hallelujah, sa nabiktima nining Mobile Legend player, igsoon, samtang dili pa molahi ang tanan, samtang dili pa laglagon ang kalibutan uban, hallelujah, ang taong dautan ug ang taong, hallelujah, mapahitason ug ang mga taong, hallelujah, nagabuhat sa mga malaway nga binuhatan nga dili iya sa Ginoo. Hallelujah. Ingon sa Roma 12:2, igsoon, hallelujah, sultihan ta ka. Ayaw kamo pagsunod sa buhat sa tawo ni kalibutan na. Kinahanglan nga masaran niyo kung unsay maayo ug hingpit ug ang makapahimuot sa Dios. Magpahilayo kamo sa, hallelujah, sa mga binuhatan sa tawo ni kalibutan na. Hinuon magbuhat kita ug buhata, igsoon, kung unsay makapalipay sa Dios. Sultihan ko ikaw, igsoon, suginlan ko ikaw nga ikaw usa ka Mobile Legend player o mas kilala, hallelujah, sa ML player. Kana, igsoon, kana mga cartoons na, igsoon. Mao kini ang ginakaadikan sa mga batan-on karon, mga bata. 5 pataas, 7 pataas. Sultihan ko ikaw, hallelujah. Kung naminaw man ka karon usa man ka Mobile Legend player, sikat man ka sa kalibutan, taas man imong ranggo, hallelujah. Hallelujah. Unsa man imong ranggo, igsoon, master. Hallelujah. Kana, igsoon, kanang butanga, igsoon. Magabot ang panahon kanang imong hero nga ginadala, hallelujah. Mao kanay musilot nimo ngadto sa impierno. Samtang dili pa molahi ang tanan, walay ni bisang kinsang hugaw nga makasulod sa gingharian sa Dios kadto lamang kanunay nagahinlo sa ilang mga bisti. Hallelujah. Igsoon, kanang butanga, kinahanglan biyay na kana. Samtang aduna pay panahon nga moduol ka sa Ginoo, maghinulsol aron dawaton ka sa Ginoo. Kay ang silot sa sala mao ang kamatayon. Roma 6:23. Samtang dili ka pa mamatay, igsoon, suginlan ta ka, hallelujah, kanang imong gibuhat. Dili ni paghukom, igsoon. Tungod kay kini usa, hallelujah, ka mga binuhatan dinhi sa kalibutan nga iya lamang sa kalibutan. Kanang butanga dili na makasulod sa gingharian sa Dios. Walay, hallelujah, ni bisan kinsang klaseng hugaw nga makasulod sa gingharian sa Dios. Kung higugman nimo ang imong kaugalingon, kung mahadlok ka mamatay, hallelujah, kinahanglan biyani ng butanga. Hallelujah. Kung gihigugma nimo ang imong pamilya, ang imong kaugalingon, biani na kanang butana. Ayaw pagdula sa mga butaning kalibutana. Paglingla lamang kana sa mga tao. Aron masaag ka, hallelujah, sa imong kapadulngan. Hallelujah. Gani igsoon, ML player man ka, Mobile Legend player. Kanang imong ginadalahi nga hero, daga classic hero na gahom. Gahom na siya, igsoon, gahom ginagamit niya. Paningkamutan nimo diha nga magdaog ang imong hero. Kay kung mapildi ka, igsoon, wala kay ganti. Now, sa atong pagpangalagad, hallelujah, ikaw nga naminaw karon, usa man ka ka Mobile Legend player, paningkamuta ang pagpakigbatok ngadto sa spiritual. Hallelujah. Biyay na kanang butana. Kung gusto kag kinabuhi nga walay katapusan, duola ang Ginoo. Pangalagad sa Ginoo, paginulsol sa imong kalapasan, ano pasayloon ka, og mahimo kang angayan, mahimo kang bag-o, ug angay na ka magkinabuhi sa bagong kinabuhi. God bless you, sir.